Mangutana lang ko unsa man nahitabo ni Ismael paggikan niya kang Abraham. Tinuod ba nga siya ang amahan sa Islam? Daghang salamat. Okay, daghang salamat gikan ni Regan D. Villasin. Okay, daghang salamat Brother Regan, no? Villasin, salamat kaayo sa iyong pupadangat, sa iyong pangutana. Bueno, tinuod na nga ilang i-connect, no? Ang Muslim or ang Mohammedanism ngadto ni Ismail ang anak, no, sa gawas ni Abraham. Kay kato si Ismail, mga kaigsunan, mamanto ang anak dili iya sa iyang asawa ni Sarai, kun dili sa sulugoon, no, ni Sarai. So dili pure nga ingno nato nga katibuk-an or tibuok si kuan ning gitawag nato biological, mga kaigsunan, tungod kay lahi man ang inahan, no? Usa man ka kuan pandili ka na may plano sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo mao gyud nga si Sarah or Sarai, no, mo sabak og anak og batang lalaki, mga kaigsunan. Apan wa makapaabot ang duha, no, labi ng asawa o gyud makapaabot, mga kaigsunan, ngano man gumikan kay kadto si Sarai perting kuana naman, perting tigulangan naman niya, wala kaniya ang nagminupos na siya, no. So it is very impossible for her nga to bear a child tungod kay siya tigulang na. Nya mausab si Abraham, mga kaigsunan. So wa gyud makapaabot sa gisulti sa anghel nga next year, no, sunod tuig nganak ka. Wa makapaabot. Iyang gihatag Ginoon ang iyang sulugoon ngadto ni Abraham. Ya man na buntis na kaanak mao si Ismail. Unya ila mang itumbok si Ismail nga mo'y kagikan sa Islam, mga kaigsunan, or Muslim. Maklaro man nato, no, diha sa kasaysayan. Diha sa kasaysayan ang Muslim gitukod lamang ni Muhammad. Kano sa natukod? 622 Anno Domini. While si kinini ang Abraham ato pa to sa mga 1,800 years, no, ang iyahang panahon before Christ. So murag di gyud tingali, murag di gyud mao tingali, no, nga kini ang atong i-connect ba tungod kay lagi maklaro man nato, mga kaigsunan, nga kining si Ismail panahon pa sa before Christ, no, before Christ. Unya ang Islam diri na sa Anno Domini 622 Anno Domini. So mao na nga kay bawo na ta, no, kung unsa ang tinuod ug unsa og dili. Salamat kayo Brother Regan Villasin, no, sa imong pagpadangat sa imong pangutana. God bless kanimo.